Gobernador Hilario Davide III nideklarar og walay klase sa tanang ang-ang sa mga tunghaang publiko sa lalawigan sa Subo karong adlaw aron makapahuway ang mga tinunan human sa sinulog. Apan matud ni Ethel Natera, tigpamaba sa lalawigan nga giklaro sa gobernador nga duna gihapoy trabaho, labi na ang Kapitolyo. Samtang si Cebu City Mayor Michael Rama nideklara sab nga walay klase sa publikong tunghaan sa elementarya ug high school karong adlaw. Apan kung ang syudad ug lalawigan sa Subo kay walay klase karong adlaw, ang dakbayan sa Lapu-Lapu dunay klase. Si Junji Gonzalez, Public Information Officer sa Lapu-Lapu City, ni kumpirmar sa Sunstar Super Balita nga dunay klase sa tanang ang-ang sa tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu.